sukna wala niya gisumpatan ang mga anak, kundi nalipay siya nga misugat tungod kay nalipay siya nga mibalik ang iyang anak. Amen. Kaya kung atong kinabuhi usahay, ang ato ang kinabuhi, ato ang sipusikan, ang kaluwasan, ang grasya nga gihatag sa Dios. Pero sa diha ang muduot sa Ginoo igsoon, dili ta sukmatan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Karon igsoon ato ang paghisgotan kining ako aning pagkatitulan na igsoon, ato isang pagabasahon ang libro sa Pinadayag, kapitulo 2, versikulo 3 padung sa 5. Matod ni Pastor Alvin kini common verse na daghan ng mga alagad sa Ginoo na kahibaw kapila nagibalik-balik pero pagkaon ni espiritual ato aning pag-ausahan mga igsoon. Ato ang ablihan ato mga Biblia sa Pinadayag kapitulo 2 versikulo 3 pa 5. Kinsay nag-abli pakibasa. Nasayod ako nga ikaw nag-antos kung nagpailog tungod sa akong ngalan. Kung nga ikaw wala abutak kataka. Amen. Hallelujah. Ngani bato kanimo adun ako ikasumbong ang mga kini nga imong gibiyaan ang pagigugma nga diha kanimo kaniadto. Kung sa hinumdumi di kay ikan mahulog, paginunsol ug buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kung dili man ang haon ko ikaw ug kuhaon ko ang imong kandilero gikan sa iyang dapit gawas kung maginunsol ka. Praise the Lord. So mao kini may igsoon ato kining pagkatitulan ang Dios dunay pahimangno. Amen. Hallelujah. Dunay pahimangno ang Dios may igsoon sugad pa sa sinugdanan sa gibuhat sa Dios si Adan ug si Eva sa diha nga gibutan niya sa Garden of Eden. Dunay pahimangno sa Dios sa ilaha. Amen. Nga matod pa sa Dios nga pwede mo mukaon sa tanan nga bunga sa kahoy nga nasa tanaman sa Eden gawas sa duha ka kahoy nga naa sa taliwala. Ang bunga nga naghatag og kahibalo. Unsay maayo o unsay daotan. Dunay warning ang Dios. Kaya lang wala nila paminawar kaya nahitabo nakasala ang tawo ug kini may igsoon atong gibasa karon usa kini ka warning nga gipaabot sa Dios gamit ang usa ka anghel. Ingon pa niya nga ipaabot kini sa iglesia sa Efeso. Nga gipahimangnuan sa diha nga gisulat kini ni Juan may igsoon matod pa nga nasayon ako sa imong mga gibuhat o mga paghago. Ang Dios may igsoon nahibalo sa tanan nga mga paghago sa mga gibuhat sa iglesia sa Efeso ug kanang tanan matod pa sa mga pag-antos pero wala ka mo magkataka matod pa dito wala ka magkataka pero wala mo surrender. Amen. Wala mo undang sa pagbuhat. Kanang